Dinhininintigom imo kami girawa, aron lamang mabuhi sa imong mga sa ngalan sa Mahanuksanak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. maarausap kanimo. Karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan sa usa ka santos, usa ka Santo Papa o giisip usab giilang nga doktor sa simbahan, si San Leo Magno o Pope Leo the Great. Mga igsoon, aron maandamta lang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong inusula ng atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug ganinyo mga igsoon, kay nakalapas ako dakong uyamot, sa una-huna, sa pulong ug sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios, nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa itong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kalooy ikami, Kristo kalooy ikami, Kristo kalooy ikami, Ginoo kalooy ikami, Ginoo kalooy ikami. Magampo kita. O Diyos, wala mo itugot nga ang mga ganghaan sa impyerno makadaog batok sa imong simbahan nga nagasukad sa kalagit sa batong apostolikanhon nga si San Pedro. Itugot sa pangama ni San Leo nga Papa nga ang simbahan magapabilin nga makanunayon diha sa imong kamatuuran ug kahatagan og kanunayng kalinaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo yung mga anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Higugmaa ang hustisya. Kamong mga nagamando sa kalibutan. Ibutang sa tinuuray ang inyong mga nauna diha sa Ginoo. O pangitaas siya sa matinud-anon gayod. Sila nga wala magsulay kaniya, makakaplag kaniya. Mopakita siya kanila nga nagsalig kaniya. Ang katawhan sa Dios may mulag kaniya tungod sa mga huna-huna nga dili matarong.
ug kon may igo kitang kabuang sa pagsulay kaniya, maulawan kita sa iyang gahom. Ang kaalam dili gayud mo puyo, diha kambisan kinsa nga malimbongon o ulipon sa sala. Ang tanan nga balaan nakakaton pagpahilayo sa malimbongon nga mga tao. Dili siya ikita sa diha nga ang mga binuang hunahuna iga padayag. Dili siya mahimutang sa diha nga gihimo ang panglupig. Ang kaalam mao'y usa ka espiritu nga mahigalaon sa mga tao. Apan dili magsulti batok sa Dios. Kay ang Dios nasayod man sa atong mga gibati o mga huna-huna og namati sa atong tagsa-tagsa kapulong. Sanglit ang tibuok kalibutan na puno man sa espiritu sa Ginoo og naghugpong sa tanan nga anaa niini. Nahibalo siya sa tagsa-tagsa kapulong nga gisulti sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. O Ginoo, gisulay mo ako, ug nakalaykaw ka nako. Naibaloy kaw kano sa kumulingkod, ug kano sa mutindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Ang akong mga panaw, mga pahulay, imong giusisang, sinatikaw sa tanan kong mga paagi. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Bisan sa wala pang sa kapulong sa kong dilang, aniyaw Ginoo, naibalo ka na sa tibuok niini. Sa akong atubangan ug sa akong luyon, imong gipit ug gibutang mo ang imong kamot kanako. Ang maong kahibalo katingalahan rang kaayo ka na ako. Taas ra kayo na akong abdon. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Asa man ako makalikay sa imong espiritu, sa imong presensya, asa man ako makakagyo. Kung musaka ako sa kalangitan, tuwa ikaw dito. Kung musalom ako sa kailagman sa kalibutan, tuwa ikaw. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Kung mulupad ako
ko sa mga pako sa kadlawon. Kung moadto ako sa kinalay ang kautlanan sa dagat, bisan dito ang imong kamot, mag-aga ka na ako. Ang imong tungkamot, hugot nga mugunit ka na ko. Aga ka ko, Ginoo, subay sa dalan na walay katapusan. Malindog pala. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala, mahitabo gayod, apan alaot ang tao, nga tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingan, nga bato, ug itambog siya ngadto sa dagat, kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo, kung ang imong isig ka tao makasala, badlunga siya, ug kung maghinulsol, pasaylua. Kung makasala siya kanimo, sa makapito sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon mo anha siya kanimo, ug moingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kung duna kamoy pagtuo, ngaingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikamoro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini matuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, Kristo. Maigsaw ko na ni Kristo, maing gabi, kanatong tanan. Usa kahigayon ni Ana, sa dihang nagpakumpisal ko, adunay nikumpisal ako, pwerte giniyang laguta. Lagot siya kaayo, kay ngano kano kung nibalibad ko nga mo blessing sa iyahang panimalay, no? Pwerte giniyang sukua kay wa ko musugot, nga ako'y naka-blessing, nga mo blessing sing balay. Tungod kay, giila ko niya nga, daw, nakatabang niya sa kinabuhi niya sa spirituhanon, panahon sa iyang kasubanan. Munang nasuko siya, nako, no? Aduna di ay butang, nga bisan og wala tay gibuhat, og bisan og wala na tuyua, apan ang uban makasala bisag wala nato gituyos tong kaugalingon, no? Sa inyohang makarelate tingali mo niini, muna dunay ubang mga tao nga labi na tong kusog kaing manglibak nato bisag wa tay gibuhat, no? Makasala na hinuon sila, no? Nga itong Ebanghelyo karon, naghisgot kini o ang ubang tao makasala tungod nimo.
ug ang Ginoo mingon na mas bali pa hiktan o galingang bato ang imong ulo o gitambog ka sa dagat. Although it's an expression, no? Apan ang Ginoo demands accountability. Kamo daing mga ginikanan nga dunay anak, kung simba ko lang palayo, sahay makadungog ta ginikanan mo ingon, pagkabadlungon ba nimong anak ka, ay diin man ka ng liwat. Kabadlungon ba yan mo? Nalimot ta o panamin nga ikaw dahil mo'y ginikanan niya ng mong bataa. No? O ikaw, adunay responsibilidad. You are accountable of what happened to your children. Dili lang di ay ta makapanghunaw. Munang itudluan ta sa Ginoo, nga dili lang di ay pwede nga ato ang takpan ang atong mga mata sa mga tao nga nakasala. No? Kundili, suwayan nato ug tambag ang tao with the grace of prudence, no? Through the guidance of the Holy Spirit, tudluan ang tao sa unsay iyang sayop. Dili lang dito makaingon, dako na ka. No? Imo na ng kagawasan. Bahala ka din ha. Ang Kristiyano nga pagtuo, sanglit, gipadayag yun sa Ginoo, sa ikaduhang importanteng sugo, igugmaon ang imong isig kaingon. Love your neighbor. Gani, ipalawman pa na sa Ebanghelyo ni San Juan. You love your neighbor just as God or just as the Lord loves us. Muhigugma sa isig kaingon, sama sa paghigugma ni Kristo, ngari ka nato. Ano na tayo madunggan? Great power comes great responsibility. Dili day pwede lantang manghunaw, no? Bisan sa atong silingan kay ilahan na. Kundili, gitudluan ta sa Ginoo, isip kita simbahan that we are all brothers and sisters. Kita igsuon nga espirituhanon diya sa Ginoo. Nasakop ta nining simbahan. Munang kaming mga kaparian na doon namin akong obligasyon ngadto sa mga tao nga nahisalaan, no? Paninglan sa tingali mi sa Ginoo sa mong pagkapari sa panahon sa moang kamatayon, no? Unsay among gibuhat. Unsa mi ka-accountable sa mga tao nga nakasala, nga ang among mga mata amo lamang gitaptapan sa mga tao nga nanginahanglan. Pero nasayod ko nga dili lang kami pod ang adunay kakulangan niyana. Kitang tanan, hilig tang mutap-tap sa tung mga mata sa mga tao nga nanginahanglan sa tung tabang. Ng atong Santo Papa nga gisaulog karon, Pope Leo, siya instrumento of defending the faith of the church. Naningkamot gid siya nga mobarog sa kamatuoran. Naningkamot siya nga mahiusa ang simbahan. Munang siya gi-recognize gyud sa iyang mga baruganan. Although dugay na kaayo, that was 400 years after the death of our Lord Jesus Christ. Tuig 400 pa kapin kining maong Santo Papa. Itagaan ta nilag idea nga ang Santo Papa iyang gibarugan ang iyahang pagkasumusunod ni Pedro, iyang gihiusa kanunay, naggakos sa mga tao nga naisalaag. No? Catholicity, mo kini ang kahulugan sa pulong nga Katoliko. Kanunay siyang naggakos sa mga tao nga wala pa makailas sa Ginoo o bisan gani ang mga tao nga naisalaag. It's an all-embracing church. Nagtapok, naghatag og paglaom, ni angkon
nga ikaw akong igsuon. Diri sa tuwa usahay, sumagod, mahabilin na inyong bag, mawa naman na, no? Kay kawato na. Sahay kulang ta sa pag-angkon that you are my brother and you are my sister in Christ. That I love you, no? That you are part of this mystical church. Ikaw, dagway ka sa Ginoo. Dagway ka ni Kristo. Dili lang da ita pwede nga mahimong mga Poncio Pilato nga manghunaw. Wa ko'y labot ana, kamumoy nagpalansang. But God wants us to take responsibility. Ang kunon, giyahan ng tao. Sama sa atong mga santos, sama sa atong Santo Papa, sama sa daghang mga kaparian nga naningkamot sa pagkabig sa mga nisalaag, pagkakos sa mga tao nga wala na makaila sa Ginoo. Manindog ang tanan. O Ginong Dios, among magbalantay dungga ang tuaw sa imong katawhan, dinhis sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangit-ngit, midangop kami kanimo karon, napaubos og nahugno, sa magnay salaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalak ong naning kamot, nga makahawid sa sangang gabok, nagatuwaw nga maling kawas. Ginoong Diyos, among magbalantay. Sama sa salbista, gibati namo ang pagkaklunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa may nulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami. Wala kami magpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo. Sanglit, pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon. Ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tig-patuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon, gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya, diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit among gitugutan ng dautan, nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Diyos, sumala sa imong balahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samat nga among gipahigayon sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus og pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimaong-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa patinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan ang among katawhan, nagpabiling kabus o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis. Apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa atong ngalan, magpahibos sa ilang mga kaugalingon, o mag-aampo o magpangita sa akong panagway o mutalikod sa ilang dautang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila o gipahiuli ko ang kaayos sa ilang nasod. O Ginoo,
ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy o sa paglakat nga paubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an o paglaom. Kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban o bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, Baguhang panagway sa kalibutan, baguhang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nga ni kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi og sa gahom. Og buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, og walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod og usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan o kamapuangoron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwas sa kami. Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, pagampo kamoro ng ako gayni was sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo lamdagi nga mapaanguron ang imong simbahan pinaagi sa mga gasa nga gihalad, aron makapadayon sa tanang dapit ang kauswagan sa imong panon ug tungod sa imong pagdumala, ang mga pastor makapahimot unta sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nagibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan, Diyos nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, kay mong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Leo Magno, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos niya kinabuhi, imo kaming gitudluan pinagi siyang pagwali, o gipanalipdan pinagi siyang pangaliyang nga makapahimuot ngayod kanimo, busa, uban sa mga anghel mas santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, puno ang langit, uyuta sa imong timahayan. Hosana, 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 Hosana sa kaiglasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala mong Espiritu aron pagsantos sining mga gasa aron mahimo kinalang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingan mikwas sa iyang pan, pasalamat kanimo. Mipikas bihatag dining adto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mo akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikwa sa sakalis.
Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini. Panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ng mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagto, Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik langit. aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na so Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang molagad kanimo. Himoa kami ang mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami na sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga kaparian. Hinumdumi isa bang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay da simong kaluoy dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos sa nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi na so Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniyaw, diha kaniya. Gihatag nga na kanimo, makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanadungog o kimaya, hamtod sa kahangturan. Maghiusa kita karon sa pag-ampo sa gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesus. Naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanguna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo at kami sa amo pangasala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo. Ug dili mo kami tugya sa pagsulay. Hinunuan luwas sa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming lumason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na so Kristo,
among manunubos. Kay imo malaging harian ang gahong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Aso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa simbahan. Sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhay ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Malausap kani. At ipakita atong panaginigsunay, panagdait mana kaniyong tanan. Peace be with you. Kini mao si Jesus, ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang kidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo apan apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ginoo, kahimot ipagmando ang imong simbahan nga nabuhi tungod sa santos nga kalanon, aron nga inagak diha sa pagkalimang gamhanan, magtubo siya diha sa kagawasan, ug magapadayon diha sa katibuok sa iyang gituuhan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kanyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Mahalad na ang santos kamisa atong daddo ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.